Mga igsoon ang kasubo dili usa ka maayong katinatian sa iyahang kaugalingon. Si Jesus wala magpasalig sa iyahang mga tinun-an nga kung musunod sila kaniya, sila panalipdan gikan sa kasub-anan sa bisan asa sila mahapunta nga lugar. Ang mentalidad o panglantaw sa hiyas sa pagka-Kristiyano kasagaran gibatukan sa panglantaw sa kalibutan. Sa pananglit, kung matinud-anon ka, ang uban maingon wala kay pulos. Kung maayo ka nga tao, maingon sa uban malimbungon ka. Kung matinud-anon ka sa gugma, ngadto sa iyang kapikas, kalagmitan ingon mapiguton ang usa kanila. So, aduna pa'y daghang mga listahan. No? Ang tinuod nga Kristiyano, mubarog siya diha sa mga kuyamoy sa kalibutan sama sa pinakasakit nga kumagko. Tumaw ka ng pangutana makaigsanan, gidawat ba nako kini dili maayo o mahagiton nga elemento sa Kristyanismo? Karong adlaw ato gisawlog ang kapistahan ni San Isidro, no? Si San Isidro usa ka kabus nga mag-uuma. Pero iyang gibansay ang iyang pagtuo kanunay nakikiusa sa Ginoo. Priority niya nga makaapil sa santos nga misa matag adlaw. No? Ang iyang pagka mag-uuma dili babag sa iyang makunayon nga paglig-on sa iyang pagtuo. Ug bisan sa iyang kakabos, siya manggihatagon. Andam siya nga mipaambit sa iyang mga pagkaon, katinguaan, ngadto sa mga gigutom, ug ngadto sa mga kabos. So makaigsunan kini nga kinaiya ni San Isidro Labrador nga usa ka hagit para kanatong tanan. Anaunta ang kanunay nga kinaiya sa pagpaubos, pagpaangat sa kinabuhi sa uban. Dili unta kita tinubdan sa inustisya, pagkabahin-bahin o pagkadautan sa uban. Mahimong kalipay ang inyong kaguol, miingon si Jesus. Ang mga tinun-an na discourage o na sorpresa sa paglansang kang Jesus. Pero ang iyang kamatayon, dili mao ang katapusang isina o hulagway. Human sa kasinatian dito sa Kalbaryo, muabot ang kalipay sa pagkabanhaw, ang bag-o o mamahimong mahimayaong kinabuhi. Unsa kaha kamalipayon ang mga tinun-an nga ilang nakita ang nabanhawng Ginoo. Si Jesus wala makigdula og tago-tago sa iyang mga tinun-an. Siya misulod sa gitrangkahang lawak aron pagdala sa kalinaw o nawala dayon. Mga igsoon na doon na kita'y susama nga kasinatian diha sa ato ang mga pag-ampo. Usahay, anaa ang dryness sa ato ang pag-ampo. Usahay, anaa ang kalipay. Usahay atong bation nga anaa ang Ginoo tupan nato. Usahay, layo kayo siya. Ang pangutana makaigsunan, makahimo ba ako sa paggamit sa akong hugot nga pagtuo diha sa presensya sa Ginoo lapas pa sa kahimtang sa akong mga gibati karon? Unsa may dakong hagit para kanato nga atong ihalad kung unsa man ang kalisdanan nga ipadala sa Ginoo nganhi kanato karong adlaw para niadtong mga tawo nga wala makasinati og kalipay sa ilahang panaghigalay. Hinaot unta. May palihog pa sa katalingbanong pagampo.